Hoy, hoy, hoy. Asa na mo mga buliagon mo? Nanapod mo sa dalan? Sa gisuura sa gabi? Sige rin yapon mo suroy-suroy? Sige rin yapon mo pubuyag sa inyong mga ginikanan? Smoker. Kasigi ako ninyong paniid. Makitaan nyo lang yun mo. Kaya ako tamong kuhaon. Dalun sa kangit-ngit. Sa kalasangan. Mga bata. Mga ulitaw. Mga dalaga. Asa man mo ron. Makitaan lang yun mo. E birahon mo sa kangit-ngit. Sige lang magpabuyag sa inyong mga ginikanan. Sige nagpangita yung mga ginikanan ninyo kung asan mo na ganito. Pantay lang yun mo na ako. Kay basig di lang yun mo makitan sa inyong mga ginikanan. Ako tamong birahon dalon sa kangit-ngit.